sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Rika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nabuluhan. Destiny. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Napada sa iyang kaagi karon, makining sa kababay nga taga Davao Oriental, ang tumatatampo nagdasingan nga Rika. I love you, Rika. Jojo. Manay tinuod, nakagusto ko nimo. May chance ko nimo, Rika. Nganong malagban ko. Ang tinuod. Nakagusto sad ko ni mo, Jo. Kung mao na, una ta. Jo. Ako na kang gisugod. Salamat ka nga, wako nimo panto sa duli. Salamat kayo, Bi. Be? Gusto na ko nga, Bi, nga itong tawag ganay. Sige, good. Naol, lay uyab. Ikaw gitay, Belen. Ako na nagisugot si Jojo, day. Uy, kay nakagusto mo sad ko niya. Hoy, di sa ka magmahay anang Jojo, no? Kay buutan man sad na. Maubitaw, day, nga ako na lang siya gisugot. Good luck sa inyong relasyon, Day. Ha? Mga dutas inyo? Oh, mga tuta sa amo. Kay ipailaila ti ka sa umang ginikanan. Ayaw na lang tingali, uy. Oh, nga naman. Mauwaw mo kasi mo mga parents. Sus, ay pag unahon na ana, uy. Ay pag uwaw-uwaw. Kay kun makasal na unya ta, mahimo naman sang imong mga ginikanan ang akong mga ginikanan. Maong pangandam ha, kay muadto ta sa amo. Ma, pa, si Rika day, ang akong uyab. Maayong adlaw ninyo, tita, tito. Mao ni ako magaron. O pa, Kamaog yung kang mamili, nagda. Kay gwapa maning imong uyab. buyag, ma. Ay, kaya, nanalay ka? Uy, may kuyog lagi ka. Ah, akong uyab si Rika. Be, akong mangho day, si Junjun. Ay, te. Hello? Kapilit pag tinanawan ng manghod ni Jojo na ako, uy. Recorded by Radio Mo TV. Be, dugay-dugay naman kita nga nakauyab. Magminyo na anda. Kaya na di ko ni mong buhion. Oo, kaya, uy. Regular ba sa akong trabaho? Oh, ikaw, good. Agad ra ko ni mo. Sige ha, ako nalihok ko na nga tong kasal. Ay, noon sa manis Jojo nga dili man makontak. Mapauli na lang ko eh. Di na lang ko magpaabot niya ang iyang kuhaon. Kinsa may nanawag ka number naman eh? Hello? Hello, si Eli. Kinsa mo? Si Junjun Marajo. Jun, udi ay, nga naman ka. Si Kuya Junjun na disgrasya sa motor. Huwag namatay.
Juno sa manita mo, ah! Hindi na disgrasya manis kuya ni mo. Nanangit man to siya nga. Kaya kang kuhaon sa mong trabahuan. Nakalitan na lang mi kay na nagpahibaw na mo nga disgrasya sa kuya. Kaya ako rin sa kanal nga nawala ng break. Ay, ginoo ko. Nagplano naman unta may nga magpakasal. Diyo ka lang imo ba kong gimiyaan? Mag-usa naman lang kumuha naman ka. Jojo! Kumusta man ka, Day? Okay na ako, Day. Kinahalalan na akong kalimtan sa Jojo. Sakto git ka. Kinahanglan na kang move on. Kay di na mo gito mahimong mabalik si Jojo. Patay naman to. Mauli kita eh. Ay, salamat. Out ng gitawon ko. Makapauli na ko sa amo. Rika, si Kyle Landry. Junjun? Di ka. Ngayon naabot makasama trabahoan. Ako mo tikang gatngan nga magawas. O lipay kay ko nga ako ka nakitaan. Giunsam sa niyo pagkibaw nga dito ko magtrabaho? Ngutanan lang ko. Kamusta naman ka? Kinahalalan na akong kalimtan ng mga daotang nahitabo sa kong kinabuhi. Kaya wala na magit si kuya ni mo. Patay naman siya. Mao yun. Nga sa to pa, budawat na ka kung naimunguyab mo. Kung naay manguyab, dawaton. Kung mo na, pwede na di kong musuot sa mong kasing-kasing. Junjun, onsay, Ang tinodri ka, nakagusto ko nimo. Kung ninomdom ka, katong gidakan ni Kuya Jojo sa mo, grabe kayo kung nagkatutok nimo. nakabantay bitaw ko ato. Kung sa kadato higayon na, di na kamawas kung unaw na. Di ba sa kumahim mo nga manguyab nimo kay uyaban mo ni Kuya. O karon kayo naman sa Kuya, mahimo ba nga hatagan ko nimo higayon, nga higugmaon ka? Junjun. Ha? Nanguyap di mong igsoong Jojo? Ole kitay, uy. Unyan sa man, ganahan ka niya. Ang tinuod. Gaan ba igid akong buot ni Junjun, day? Aw kun mauna, nganong imo mong pantuso ng imong kaugalingon. Sugta na uy, aron magmalipayon ka. Dugay-dugay na magyug ko nga nanguyab nimo. Hangtod ba karon? Wa pag ka maluoy nako. Ang tinuod, Jun. Nahog na sa dang akong buot ni mo. Kay buotan maya ka. Oo, sa ibot mo pasabot. Andam na akong dawatan ng imong gugma, Junjun. Tinuod? O, Jun. Ako na kang gisugot. Salamat, Reka. Kung niya magani karon si Kuya Jojo, naibaw ko nga malipay siya. Kaya niya ako nga mihulip siya dapit. Ug andam ka na akong pagkaslan. Salamat, Jun. O gisaad lang yun ako, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Di ka na may tabo. Kay lapta kay ka. I love you, Reka. I love you too, Junjun. Dili gid matag-an ang dagan sa panahon. Wa ko magtuo na maminyo baday ko sa igsuon sa akong uyab nga namatay.
Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak ni Junjun. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagating akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kagin ni Rika nga taga Davao Oriental uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit nga naguluhan, Destiny. Among kaagi gibata no do sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Yung adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit ug gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Carla. Sa di pa nagusugton sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit pinaguluhan. Tadhana. Recorded by Radio Mo TV. Tita, May adlaw. Dayon sa sud. mula ka sa kumaha pa. Asa na masaday ka, Carla? Mato ko sa Sheila pa. Mato na sa kasi mong uyab nga babay. Mamon, syempre asa pa man di ay. Dili ka na bagyod pausab, nak. Hangtod sa hangtod ka na lang bagyod nga magpabiling kang tungboy. Ayaw lang sa kukupos baba kay ingon ini naman kusukat sa kong pagkatao. Abi ni mo, lipay ba kay Miss Mama ni mo sa dihang gipagkatao ka? Kay nakabato na gyud mi og anak. Pero dili man gihapon mi makakita og apo kay lalaki man ang imong kasing-kasing. Mao gyud. Ay, pasagi na lang og kuno niyo mga pa. Unsaon mo man ako kalipay. Ato na ko ha kay nagpaabot na si Sheila nako. Hindi ka mo anhi, babe. Oh, mahitabo kang dili. Nalangay lang ko kay si Papa eh. Kulit kayo. Nga naman? Papa ay gimahayan ko. Kay dili ko no mahitabo nga makita sa kapo kay unsaon. Babae man akong gusto. Ay da, pasagdi na sila, uy. Unsaon, babae man imong kalipay. Mao gyud. Og ikaw ang akong kalipay, babe. Bayon ta kun magpabili ng imong gugma dili nako. Dili ka mausaba. Hangtod sa hangtod ang akong gugmani mo, babe. Salamat, babe. Babe, mananghit ko nimo ha. Oh, saon sa man? Dili lang una ta magkita ang Sabado. Kay nga naman. Makikita man gud na ako may agaw kod. Maong, dili lang una ta magkita, babe. Sige, babe. Ha? Di ta manuriro? Dili lang una, babe, uy. Manglaag man bisa ko mga igagaw kod. Naunsa naman ni babe. Uwa na malikit time para nako. Sige lang, babe. Mamawi lang niya ako ni mo sunod adlaw. Murag di na kini maayo da. Pila naman nun ka adlaw nga huwag pakita si Sheila nako. Ako nin sa sihon, babe. Wala ka mahibaw, Kar. Saan sa man, Rick? Ay, pero ni man na makitaan si Sheila ngay may kuyog nga lalaki. Unsa? I'm sorry, Carla. Nagkarla ka na lang nako. Sorry kaayo. Wa pa nang matubag akong pangutana. Kinsa ng lakiha ang permi mo ikakuyog? Akong uyab.
Unsa? Imo uyab? May uyab ka? O, Carla. Ano kibuhat mo mo na ako, ha? Carla, pasaylo ako. Wala kikugman ako. Mahal ti ka. Nahibaw ka kita na. Kung mahal ba ko ni mo, nga nung ibo mo kong ipasakitan. Nahuna-una lang ako nga. Nga wako'y kaugmaon uban ni mo. Oh. Sunod tuig. 30 na ko. Ug wako'y anak. Ug samot na dili ko makaanak kung ikaw ang ako'y kauban sa tibuok na kong kinabuhi kaparehas ng babae. Sheila, maupasaylo ako. Dili na ko. Ato na rin kong dangon. Kaya gusto na kayo makabaton o kaugalingong pamilya, Carla. Gusto kong makakita sa akong mga anak. Maong sorry kayo. Buwag na ta, Carla. Sheila. Recorded by Radio Mo TV. Datagay pa, part. Eric, tagay. Kalma lang, part. Palabi diha. Ano ka ba? Sagitan lang kayo kung gibuhat ni Sheila lang ko, part. Pila lang ko rin ka tuwig, yung muling gibuhat ako. Part, di lang yung tingali mo para sa usag-usa. Part. Sabi niyo, part, no? Sayang kay ka. Ha? Kung magbinabaye pa lang ka, guwapa kay ka. Pero saon man lagi na ako. Pwede magi ko maibog lalaki. Babae akong gusto, part. Babae. Maulagi na yung problema diha. Sige, sige. Mag-inom na lang ta. Aron makuha-kuhaan ang imong kagol. Buntak naman eh. Sakitan sa ko, uy. Sakit sa ko kalawasan. Ano mo ni? Ano ko ko si Nina? Nagmata ka na, day? Eric, nila ko sa inyo. Oo. Ubog kay kagabi, oy. Mong, ako lang kang gidadiri sa amo. Ug nganong wa ko'y si Nina, ha? Unsay mo gibuhat ako? Sorry, Carla. Ubog sa ko gabi, og natintal ko nga nagtanaw nimo. Mong, may nahitabo na itong duha. Ayos ko, uwawa pa yung muslanon ka. Carla, sorry kayo. Carla. Taod-taod na kung nakabantay ni mo. Wala kay gawas-gawas. Nagmukmuk ka na lang sa imong kwarto. Nga naman ka. Samsay akong gawson, ma. Wala mo ko'y uyab. Buwag namin Sheila. Ayo! Oh. Ayo! Ang traitor ay. Ang imo man dayrong amigo, nangita ni mo si Eric. Nalagawasa dito. Ayo! Ayaw pasudlam, ha? Ingnangan nilakaw ko. Carla. Unsa ba'y nahitabo niyong Eric? Nag-away mo? Wa man, ma. Ha? Kanya, ganun, dili man ka makikistorya niya. Nga sa una suod, baya kayo mo. Basta eh. Di ko ganahan niya, ma. Maong kung mo anhi ka ni siya. Ayaw ginapasudlam, ha? Kalay sa akong gitawaan, oy. Pinag-adlaw naman kong ingon ini. Unsa man, Carla, mabdos ka? Ma, Dugay na ko nagkabantay ni mo, nga luyak ayo ka. Ug karon nagsuka-suka ka na yun. Mabdos ka unsa. Ug si Eric ang amahan. ma, Ayaw na paglimot. Kay nisulti na ko si Eric nga may nahitabo ninyo katong hubog kaayo mo. ma. Akong ipatawag si Eric, aron maklaro ni. Unya, usaom ni Ron Eric nga imo man dayang napapagdusa ng among anak. Salbahis pagod ni siya. Mangunay man. Sorry kayo.
Carla, O gud sa may plano nimo sa mong anak, ha? Pero, ang tinuod dito, sa una pa mo kong nga ganahan ni Carla. Pero mahadlok lang kumusulti niya sa akong feelings kay sumbagan niya ako. Pero karon nga may nahitabo na namo ug mabdos na siya. Andam na kong barugan ang akong gibuhat niya. ang buot nimong ipasabot, no? Nga, mangasawa ka sa akong anak. O tito, tita. Andam ko mga sawa ni Carla. Labi na karon na may umaabot naming anak. Unya, Carla, o sa may imong ikasulti ini. Aw, wala ko'y mahimo ini. Agdaan sila kay ko kay mabdos mo ko. O sige, magbinyo mi. Sa hindi inaasahan May minsan lang na Wa ko magdahom nga mao ba dangatan sa akong kinabuhi. Nagikan sa pagkatumboy, nahimo kong hingpit nga babae. Usa ko magmahay kay pinangkam ko ni Eric. Di niya lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalan kaagi ni Carla nga taga Hilongos Lake uban sa awit ngayong gipangayo. Awit nga nag-ulahan tadhana. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa katumboy nga taga Tayud Konsolasyon Cebu. Agatwa tatampo digdasingan nga Alex. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Chelsea. Alex, uy. Ano di ay? Naibaw ba kang inamiga ra gining ako, ha? Ano ni kalit pala kag-confess diha, uy? Nya, mom na akong gibati. Kay ba, masuri ka nga, di na mapugnan, di ba? Sorry, Alexandra. Pero amiga ra ta. Og diha ra na kutob. Chelsea. Ay, dada. Baday, hilak naman kita din ni, sikat katawa niya. Ay, ang bi. Mura magag mahot na log babae nga. Napa may daghan diha. Uy, radyo kay ka. Bisa no? Sinasakitan ko. Ay, sus. Ay, pagdali, oy. Ikaw sad no? Pabutang nga mo abot ang paraing mo. Ha? Para ako. Kanus apa ka na? May eskwelahan lang ko palihog ha. Wapa niya. Muagi makakadit to. Kipanimit siya, pero grabe. Fresh kaya pang kisip ng... Hello? Okay na ka? Ay, ma'am. Ma'am. Sorry ha. Nakatutok lang ko sa imong kagwapa. Asa ganito ka, ma'am? Ha? Nalasag kay nagustuhan nga babae? Oh, lagi. Gupaha, uy. Maestra. Uy, hulo. Unya, unsa naman sa plano nimo? Oh, ako ila-ilahon. Diskartihan ako. Unsa ka masag kuno nimo pag-diskarte, Abier? Paabuto na akong magawa siya. Ay, tora. Ma'am! Ma'am! Oh. Hi, ma'am. Di ba ikaw mo ito magisakyan ganinang buntag? Oo, ma'am. Na-timing sad nga, naghatod ko pa sa hero diri ron. O, nakit-ante ka ron. O, sakay ka, ma'am? Sige. Pero sa merkado na ako magpahatod ha, kay may pamaliton pa manggod ko. Sige, ma'am. Salamat ha. Uy, isa pa yan, ma'am. Titi, oh. Ay, ting ba na lang niya? Ha? Oo, ma'am. Magpaabot lang ko nimo para ihatod di kas inyo. Sure ka nga, magpaabot ka na ako? Okay ra ka. Grabe o pa rin kamot ko nimo taon, day. Dahil kanya, kumagon di ka noon. Siyempre, uy. Ganahan ko niya, good noon sa mga. Kanya ganahan na siya nimo. Oo, okay ba? Umada di Pero, ba? di ba, may mawa kung musuway ko, di ba? Ha? Manguyab na dyan ka niya? Oo, uy.
Hala no, unya si tanaw ni mo, sugton ka ka, ha? Recorded by Radio Mo TV. Salamat kay Simong pagtabang na kudaan ng mga libro, Alex, ha? Wala problema, ma'am. Basta ikaw. Ha? Kanang ma'am, di na lang ko magliko-likos pag istorya, mama. Ganahan ko ni mo, ma'am. O gusto ko nga Oops. Alex. Ma'am, Sorry, Alex. Pero pure ko nga babae. Lalaki ang ako. ma'am. Kung lain mo rin mong tumong aning tanan ni mong gipangbuhat para nako. Undangan na lang ni. Ma'am Lalin. Oo, nadako eh. Naibaw man unta ko nga. Ako rin nakagusto. Ganun ni padayon pamangyo ko eh. Maglikay na ko, Ma'am Lalin. Masakitan ako magtanaw niya. Ay, nara siya. Uy, tayo pa. Kinsa na yung kaupan? Tumboy mo sa lagi na. Pakakon ba niya? Paingon-ingon pa siya ng laki iya. Pero ang tinuod, wag ganyan siya gusto na ko. Karon ka. Lalin. Oh, Alex? Sagod ni. Paingon-ingon ka nga dili kasama na kong tumboy. Nya karon, lahi na sa gatumboy ning kauban nimo. Alex? Brad, gigamit na kayo ni Brad. Mogi kalaki ni mabayhana, maggamit og tao nga pwede niyang pahimuslan. Saan ang gipanulti ni mo? Dugay naman ni na akong uyab sa Lalin. Di man siya ingon nana. Unsa? Ma'am, abi na kong kay uyab. Nagod pagsigig sa amok. Bugirua sa ni Moy. Hindi ka mahawa? Ha? Unya di ba? Kung dili ka ni mo undangas Lalin, dili kay ka na rin makuha mo na ako. Nakasabot ka? Ha? Day, ako na gyud mo naluoy nimo ay. Udangan na ka nabi. Mas may paglalaki na lang nimo. Luura oy. Sa daw ay luod gud taon. So gud ay luodan na no. Balay. Sige na, nakoy pala ilan nimo. Sigurado gyud nga buutan kayo na. Sige na. Oh? Bisa karon lang dayon, bisa karon lang. Kausa lang gyud. So wayi. Sige. Pero di ko magbinabay ha. Nice to meet you, Alex. Sakto rin yun, Anjo. Guwapa kay ka. Nice to meet you too. Matuo ka nga. Maayo nga pag-ila-ila. Kay naasod sa usa ka relasyon. Oo. Too. Maayo. Maong, di lang ta mag-usig sa tong oras. Sugtan na lang ko para magkaila-ila tayo maayo. Ha? Gisugot nimo? Sa to pa ka muna. Oo. Ay, hello. Very good. Very good. Di ka magbahayan na niya, Day. Ganina ram kasi gatubang sa iyong cellphone. Nya ko gitiwas nga akong trabaho. Nabira ko na cellphone, be. Ang bila ba usa man ka mangilog mo ka? Nga naman. Madlo ka nga. Nakoy makitaan din eh. Naunsa ka? Sum nagpanulti ni mo eh. Ambi na ba? Di ko. Ambi ba? Garaan mo eh. Di lagi ko. Di mo ka makasabot. Ambi na... Buang! Puyan. Manok mag... OMG, Day. Ano na siyang bagay man taon mo, oy? Hanggang tuk-utok migo ni mo. Buutan pero grabe ka igihan. Wala nyo. Sorry, di kayo.
Bi, tanaw na ito ni mong baba, bi. Nga nasumbagan, bi. Anjo, doon lang kayo mong naong nako. Oh, Ibi, muli na ko. Buang nga inamsam ko kanina. Perti mang paspasa sa kong kulba nga naduol ang naong ni Anjo na ko. Ano man eh? Nak, nga nung wa magkay gawas-gawas. Long weekend man pa. Nya ni leave pagi ko. Nga naman, na kay gili kayan? Wa pa oy. Tawag niyo to sa Anjo kay ni ang si Samok na ko, nga no kunong di ka mo tubag niya. Ay guwat na nga, riun pa ka. Bahala siya. Anjo. Oh. Nagusam ka din eh. Oh, kuan. Nga nung naglika naman ka na ako. Ha? Wa man good. Ang sabad ya, oy, wag utaon. Nakaila ko ni mo, no? Sulti na gusto tinuod, God. Napiktuhan ba ka atong nagkadugo lang atong mga naong? Wa man. Kasi tinuod. Kaya ako, nakapikto kay tunako. Ha? Nakarealize ko. Ganun sige pa magpaabot si tao nga para ako. Nga, naamang ka. Sa tinuod lang, Anjo. Hasta ko. O ako makasabot sa kong gibati. Basi ito kita gyud para sa gusto. Pero, dili na ito mahibawan kung dili na ito suwayan. Sige. Sawayan na to. Pero, dito magsukmagay, ha? Ay mo rin ay akong ikapaniguro nimo. Di takakayang pasakitan. Anjo. Elementary pa lang napapalit. Gisuwayan na gud mo ni Anjo pero wa may magdahom nga mula hutay ang among relasyon. Karon, mabdus ko sa una namong anak. Magbinayot gihapon siya ug ako lakin-on gihapon. Di niya lang ko to ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, Aramen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Alex nga taga-Tayud Konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadekulan, titibo-tibo. Ang mga kaagi, gibatan nudo sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyang kaagi karon, mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga, Kasi. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin. Kasi anak, Ay, kasi papa. ba ni mong nagkanta-kanta diha? Dako pa kay kagtingog.
Lupig pa ni mo'y nag-microphone. Pa-kondisyon ko pa, oy. Kay kanang gusto ko nga before ko matog eskwelahan, kondisyon na kaayo ko. Na, sige na. Pangandam na kay nagpaabot na si Gia ni mo sa gawas. Okay pa. Kasi! Ngano ko, uy? Naku, nakita ni schoolmate na ito, magwapo! Sure ba? Asapan, ha? Kanan nagpantulong din, gwapo, di ba? Okay ra. Pero murag istiktuhon manog naong. Hello, wait. May padungan na siya sa itong classroom. Oh my God! Gusto ko siya sa itong room! Classmate siguro na to. Day, unsaon ka na ako pagpatagad niya, no? Dili man magtingog si Romel, uy. Dool la. Ay, mauwaw ko, uy. Ako'y dool, be. Hi. Oh. Hi. Ingon anakit ka? Dili ka magtingog? Ikaw ako niyang kitutukan. Kasi di ko. Ako si... Romel, nahibaw ko. Classmate ka ti ka. Siyempre, nakaila ko sa imong name. Murag, dili jud ka tigtingog. Sige, bye! Dili na lang ko mulaom ni Romel, day, uy. Di magid ko tagdun. Day, kung interesado ni mo ang lalaki, siya mo ay mag-una-una og dili ikaw. Maugani. Pero wata kahibaw. Basig, torpe lang kina siya. Panit ilang. Bitaw sa? Lahir giding naiuyab da kay Suhito. Amaw. Speaking of oyab, mag-abot mi ni Marco sa terminal kay magdungan mi uli. So, una lang ko nimo ha. Hain naman ni si Marco. Kanina rin ko sikig chat. Di mo tubag. Ay, salamat na nawag na kita. Hain naman ka. Kasi, sorry. Pero, di na ako makatunga. Ha? Nga naman. Ato ni undangon kasi. Huwag na ta. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Ingon anak na ka sayon? Oo. Hanggaw gitong tawhan na da. Daan palagi ko. Dagit ka sa ligan to, Marco. Sakit kay Day. Sakit kaayo. Kalami sa hangin ni Miss Baybayon. May na lang diri. Mingaw. May makakita na ako nga naghilang po. Ay! Makurat man sa tanim mo, uy. Nihalagi ka. Oh. Nga nang kiyatagan ka niyo magpanyo. Trapuhin mo mga lawa. Di bagay mo mahilak. Oh. Hoy, Romel! Asa ka, oy! Hoy! Day, pagdali na diha kay gigutom na ko. Kaon na lagi dihag una. Tiwason pa na ako na akong gibuhat. O, pa di ka gutom, ma? Gigutom na pero unahon sa din ako. Nala, sige, kud. Una ko, ha? Babush! Oh. Kaya na ako makakuhas answer anyway. Manghihis ako, pi. Ay, salamat kay nakaihi na kitawin. Tiwason ko na di ka. Uy. Kinsa nagbutang og sandwich sa akong desk.
wa na may tao. Nanglakaw naman ang akong classmate. Diin ka nigikan. O may nuuin, kay gutom na. Kanon na ako. Patay, nakusog sa uwan. Kusog ka, uy. Kasi, sagay na. Dali. Romel? Unya, mabasa ta, uy. Basta kami tatandaan. Dali na. Ihatod ka. Thank you, ha. No problem. To the rescue, gud ka permi. Pag-una sa baybayon. Karon po'y, gihatod ko nimo. Wait, time pa. Ayaw kong ingna nga ikaw to ang nagbilin og sandwich sa kong desk at ni aking adlaw. Adon ako. Hoy, Romel! Romel! Ha? Nagduda ka ni Romel? Oh. Hala. Mao sigurong dili siya interesado na ko kay interesado siya nimo. Girl, huwata na lang ang mo confess siya nimo. Ha? Sakto ka ko sa kompaktuda. Nganong murag naglikay naman sa Romel na ako. Nauwaw ka siya? Or basig, assuming lang sad ko? Or basig, torpe lang sad kit siya? Di mo ko mahimutang, uy. Dili mawa sa Romel sa pangunahon na. Dili man unta siya perming mutagad ug magtingo pero nganong murag na amay kuwang. Dili na matubag imong mga pangutana kung dili ka makigistorya niya. Pero day, basin og nag-assume lang sad ko pa. Bothered ka ayo ka. So dili ko gusto tinuod? Na-inlove na ka ni Romel? Pero eksakto gid ko da. Day, kung torpe si Romel, ikaw na may buhat og first move. Day, abi na ko og dili ka mo to nga. Hindi sir, may pwede nga pasagdanti kang mapaabot din. Romel, so dili ko gusto tinuod. Nakagusto ka na ako? Kasi, Kaysa tinuod lang. Bisag dili ka magtingog, pero makita na ko sa imong mga lihok. Sulti ko pa, sakto ba ko? Or nag-assume lang ko? Kwan. Kasi, Romel, I love you. Oh. O kung kano sa kaandang nga musulti na ako kung sa imong gibati, naara ko ha, magpaabot ko. I love you. O nya, anak lang? Di lang ka manguyab na ako? Kwan mo good. Sige, sige. Para mas dali, ako'y manguyab ni mo. Og yes or yes ra imong tubag. Ha? Romel, will you be my boyfriend? Yes. Yes! Kinikilig naman ako. Yes, ako mo'y nag-una-una ni Romel. Pero ako magmahay sa akong gibuhat kay hangtod karon 3 years na mi. Nagkita gihapon ako ang iyang pagpangga og pagmahal na ako. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ito mga higalan kaagi ni Kasi nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo,
Awit nga nagalahan, Tamemi. Maari bang malaman ko? Ang mong kaagi, gibakatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, o gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higalag, mga suking ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Agusan del Norte. Ang ito matatampo nagdasangan nga Joseph. Kaayan ako nakamata eh. Dali ko, basig man ako sa akong trabaho. Ay! Hala, sorry. Sorry, miss. Ako na hinong kanabanggaan. Nagdali mo ko. Sorry, Sab. O ako magtanong kulaktan. Sam. Gwapa niya. Uy, mau ba? Nakabangga ka o gwapa nga babay? Oo, lagi bay. Ngayon mo nilela. Awa, lagi kay parehas mo yung nagdali. Uy, kasayang. Ako patuwa na. Kuha ng number do. Din hito dapita ang babae nga ako nabanggaan kahapon. Ay, maya tayo makita. May kusap na. Oh, wala. Tinanagatang kasakyan. Siya na. Hi, miss. Oh. Nainundo ba ka na ko? Wait. Ikaw mo na nakadasmag na ako, diba? Ay, salamat kay nainumdum pa di ay. Ako day si Joseph. Ikaw? Mitch. Mitch. Pwede ko mangayaw si mo number, Mitch? Okay na. Mo na ako number, 0922 Abi na ko kinsing nanawag. Ikaw mo din ni Joseph. Ako yung taon. Asa di karon? Di asa mo. Wa ko magkasamok di mo. Wa man? Human naman sa kong study. Mayo noon. Naanda ko isulti ni mo, Mitch. Unsa man? Kuan, unya, di ka masuko. Masuko? Kung binuang na? Ay, di mo ni binuang. Unsa man tayo na? Muto ka sa ilang giingon nga love at first sight? Oo. Matuo man. Manay akong gibati ron. Ha? I love you, Mitch. Joseph. May chance ka kunin mo. Ako panahon-naon, Joseph. Uy, kuya, wag ko nimo. Nakapanguyab din ka atong babae nga imo nabanggaan? Oo, lagi bay. Pero, mao lagi. Wa pa kusog ta. Pastilan. Anam gina mga babae do. Pakipot mo na sila. Kaya na sa guday gunungi. Hangtod nga sugton ka. Salamat, Mitch, nga nakikita ka na ko.
Timing man sad kaayo. Pag-message ni mo si pagpanggawas na mo sa eskwelahan. Mong nakikita na lang ko ni mo. Niya, kumusta naman? Ha? Ang akong gingon niyo ba? Kumusta naman to? Wapagid ka maluoy na ko. Tininood ka ng imuhan ako, Joseph? Uy. Mag-usik ako oras kung binuang pa na eh. Sige na, Mitch. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ha? Puglaro ba? O, lagi. Oyab na ta. Salamat kayo, Mitch ha. Nga imuragid kong gisugot. Salamat ko kayo. Recorded by Radio Mo TV. Bay. Lamanuha ko, bay. Lamanuha ko. Nausak ka, uy. Nausak. Bay, uyab naming Mitch. Po ba? Oh. Wow, congrats, bay! Seth, mananghiday ko ni mo ba? Oo, sama na. Bakasyon naman good. Kinahanglan ako mapundo sa amo. Ha? Kung mauna, di tayo makita ini? Dugay-dugay pa kitang magkita. Kay, di mo guna masugot sila sa mama papa nga maglaag-laag ko. Labi na kung bakasyon. Ang ilang gusto, magpondo ragit ko sa bay. Mo ba? Sige lang. Inigting klase, magkita naman sa ta. Usa nam day kabuwan nga wa may makita ni Mitch. Gimingaw na mahinong ko niya. Kumusta na ka siya? Gimingaw na sa taon ko ni mo, uy. Parehas na tagibati. Gimingaw sa kay ko nimo. Muna ako sa inyo, Mitch, be. Ha? Muna ako sa inyo, kay mingaw na kay ko nimo. Ikaw? Sige, ako lang isend mo nga akong address. Kay ako lang katagbuon. Mitch. Salamat kinakita na ta. Gimingaw na kaayo ko ni mo. Mingaw na sa kay ko nimo, Mitch. Ato tas amo. Ipalailati ka ni mama. Ma, ako ning uyab si Joseph. Mayong adlaw nimo, ma'am. Unsa may nakaayos adlaw? Ah, Unsay nahuman nimo do? wa ko makahuman og eskwela, ma'am. Niundang ko kay nanarbaho na mugod ko. Klaruhan ta lang kado ha. Wa ko magkinahanglan og laki nga wa makahuman og eskwela. Unsa may ihatag nimong mayong kaugmaon sa kong anak? Nga wa man ka makahumag eskwela. Ma, Paulis inyo. Tiwas og eskwela. Kung mahuman na ka, balik din he. Di na ko mubabag ninyong Mitch. Bisag magminyo pa mo. Oh. pasensya na ka sa kong inahan, Seth, ha? Okay na, Mitch. Nagsabot ako si mong inahan. Sakto masat siya. Wa ko ikahatag ni mo nga ugma. Kung di ko makamog eskwela. O niya, unsa may plano ni mo? Munda ko sa kong trabaho. Kaya mo padayon ko eskwela. Nalipay ko sa kabuot ni mong desisyon, nak. Nga mo padayon kag eskwela. Sige, paningkamot kay tabagan ka na mo ni Papa ni mo. Salamat, ma.
Dali araw nung labay sa panahon ay. Walang ibaw eh. Nauman ako sa eskwela. Huwag may tarang na sa kong trabaho. Si Mitch ka. Kumusta na ka siya? Lipay kay ko sa kuda hipawaan nga nakahuman kag eskwela. Og may nindot na sab ka nga trabaho. Ikaloy anin taon sa Ginoo, ma'am. Si Mitch day, ma'am. Napay gibuhat, maong ako lang nitubag siyang cellphone. Mao ba? Unya, kumusta naman siya, ma'am? Mao lang kini ako ikasulti ni Mudong. Gusto kay kung makaapo nimo. Pero Pero unsa man, ma'am? ang love ay parang bulaklak. Kapag hindi mo ito dinildiligan at inaalagaan, unti-unti rin itong malalanta at mawawala. Hello? Hello, ma'am? Ma'am? Gipaw man. Bulaklak. Malalanta. Murag, masumbig nga matong iyang giingon ako. Wadok silang Mitch, be. Aron, ako siyang personal nga makita. Joseph? Yes, Mitch. Ako ni. Kumusta naman ka? Noon sa mga... Huwag ka malipay nga, nakakita na ko. Kuan, Joseph. Abi di mo, nakahuman akong eskwela. Ug may tarong na akong trabaho. Mahimo na tayo mabinyo. Mataga na ka na akong maayong kaugmaon. Di na mahitabong imong gipangandoy, Joseph. Unsay pote mo ipasabot? Sa dugay panahon nga wa ka magpakita. Nakakita na kong lalaki. Unsa? Pasaylo ako. Ikaw manggod. Wala kay panahon na ako. Busy taon ko sa kong bugskwila, uy. Mang, wala kong makatagad ni mo. Kung kitsa man ang bago ni mo, uyab. Buwagin na kay mga sawa ko ni mo. Dili mahimo. Mabdos na ko. Dili. Ngalang imo man gibuhat na ko, Mitch. Nanikamot og swila. Aron makatagan di kag mayong ugma. Karon, mabdos ka na dahil laing lalaki. Pasaylo ako, Joseph. Kasakit na gibuhat ni mo na ako, Mitch. Sakit kayo ni. Ingon sa ni datog na ko ang kalibutan niya itong higayuna sa kunasayran. Nga mabdos na day si Mitch sa laing lalaki. Igon na akong nagpato sa kong luha. Kaya di na magid mahitabo nga mabalik pang gugma ni Mitch di rin ako. Dinhin na lang kutob. Og dagang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Joseph nga taga Agusan del Norte uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga nagalahan, Separate Lives. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ninto naman handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Nelson, maluoy ka. Ayaw kong biyai. Magunsa naman lang ko nga itong duha ka anak. Pasensya na ka, Janice. Naibaw ka gyud nga sa una pa, wa ko'y gugma nimo. Nakikipon lang ko nimo kay namapdos man ka. Ug karon kay may nakita naman kong higugma ko, ug nahigugma sad sa nako. Mao nga pasayloan na lang gid ko nga mubiya na ko ninyo. Nelson! Nelson, ayaw! Nelson, ayaw may biyai! Nelson! Kaon na, ma. Dili ko makaon, day. Kamulay kaon. Mga lang ko mo. Busog pa ko, anak. Ma, ayaw na ba't kagool nga ni Pia si Papa nato? Niya pa bitaw mi. Bitaw mo. Di man ka na mo biyaan ni ate mo. Bisag imo pa mi palayason. Di jud mi mulayas. Mga anak. Gani tagi kitini sa inyo, day Janice. Kay pila na kaadlaw nga wa ka mo duty sa salon nga atong gitrabahoan. Gipangita na mo ka ni boss. Wala ko'y ganang mo trabaho, day, uy. Day, ayaw gud pag-ingon anak, good. Ayaw kalimot nga may mga anak nga imong buhion. Kung dili ka mo trabahoon, sa may ipakaon mo sa imong mga anak. Day. Ayaw nagguguol-guol diha. Kalimti na natong Nelson. Balik na si mong trabaho ron may ikabuhi kas duha nimo ka mga anak. Oy, salamat in taon nga nibalik kang trabaho da Janice. Daghan ginangita nimo, oy. Ang imong mga suki nangita nimo kung asa na kuno ka. Sorry gid kaayo, boss, ha. Gawa dayon ko makabalik. Saon mga... Ayaw nagtiwas sa kinibaw na ako sa tanan. Gibiyaan ka sa way puangon di mong kaipon kay nakakita og lain. Oh. Na. Boss. Ay, paghila ko. Ay, talagay ko makahila kung kulay mo hila ko. Eh, sige na. Ito maghis ko sa imong kaipon. Kalimti na to. Kumusta naman ka, Day? Ni Aday, okay na. Nakadawat ako sa gibuhat ni Nelson ako. Maayo hinuon. Ukulol mo og buhok din eh. Ikay handa na ba ni Soday ha? Kaya na pa ko'y buhaton. Dali, sir. Lingkod diri, sir. Nakauyon kay gusto mo serbisyo na. Salamat, sir. Pwede ko mangayo sa imong number? Ha? Ilang kalain ha. Gusto manggod ko nga ikaw ang mo handle na ko, permi. Kaya nakauyon ko sa imong nga trabaho. O nga hatagi ko sa imong number kay mo message lang ko nimo kung magpakulor ko. Okay, sir. Ayaw pag-share na ko eh. Tawagal ako dyan. Ikaw? Janice. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta? Kinsa ni? Nalimot ka na ko. Si Janjan eh. Ay, sir. Ikaw mang gudi ay ni. Siya na sa. Janjan na lang lagi. Nganong nanawag day ka dyan? Di ako ron saan pang sa ibong gitrabahuan. Magpaabot ko nga mo out ka. Ha? Ngano man? Gilaay manggo ko. Ako ang tagang imbitahon nga mga on sa gawas. Ay, madugay para ba ko kay na po dagang customer good? Sige lang ko eh. Magpaabot ako nimo. Kano sa ka mahuman diya. Salamat nga imong gidawat ang akong pag-imbitar nimo. Unsa di okasyon nga imo man kong giimbitar nga mga on dinhi sa gawas. Wala. Gilaay lang ko sa amo. Mao nga nagkinahanglan ko ikasulti-sulti. Ang imo ding asawa or imong anak? Biyudo na ko, Janice. Ug may pamilya na sa mga akong mga anak. Mao ba? Ug samtang mga unta, ang imo na sa kinabuhi ang atong iskutan. Gusto ko nga may bawo sa matuod nimong pagkatao.
Kasalbahis ko sa imong kaipon nga iya man kang gibiyaan. Wa ko'y mahimo. Wa naman sa'y gugman ako. Ug sa ako nga nasayran karon gikan nimo naluoy ko nimo. Jan. Kung makadawat ka nako, mahimong ako na ang mubuhi nimo o sa imong mga anak. Jan. Dawata, day. Kay swerte na nimo. Day. Na, ang uban magkani, mangita magkani tigwa nga kwartahan. Aron masulbad ang ilang problema. Nya ka na pa. Maniduol na gini mo ang swerte. Sugto na las Jan, day, uy. Idug ka nga diha. Basig may gusto ka pang paliton para sa mga bata. Sakto na ni Jan, uy. Tako na kay kag natabang na ako. Sige lang, good. Kalipay na ako nga mutabang nimo kay mahal ti ka, Janice. La, daghan ako di mo gipalit ng lami mo. Pagpili kung unsay gusto nimo, Junjun. Ma, kinsa ditong lalaki nga nakatod nimo? Mao na to ang mag-on namong papa mo? Ha? Kuan. Okay naman kun mo nga mangita kag lain. Wa na bitaw si Papa Nelson. Kung mao, wala na problema sa imong mga anak kay dawat na maday ko nila. Maugid Jan. Ang problema, mauna lang ikaw. Kung makadawat ka ba na ako? Bisan tuod og mas maguwang pa ka na ako, no? Og sa imong gipakita nga kaayo diri nako. Nakatuon ako sa pagkikugma nimo, Jan. Tinuod? Oo, Jan. Mahal na ti ka. Salamat, Janice. Nakadawat ka na nako. Basta isaad lang gid nako, Jan, nga dili ko nimo pasakitan. Tiguang na ko, Janice. Huwag dili mahitabo nga magbinuang pa ko. Ang ako lang nga malipay ko nga may kauban ko sa kong kinabuhi. Nga mubati ug kugman ako. Ayaw ka bala ka, Jan. Hangtod sa tibuok na kong kinabuhi, serbisyohan ti ka. I love you, Janice. I love you too, Jan. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Gidawat ako ang gugma ni Jan, kay nakita man ako ang iyang kabuutan. Wasag ko magmahay, kay pinangga man kaayo ko niya og ang akong mga anak. Og bahin kang Nelson, wala ko'y balita sa iyang kinabuhi. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Janice nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagalahan, maging sino ka man. I love you, Bianca. Nanguyab ka na ko? Oo. Kaya ang tinuod in love kay kunay mo. May chance ka ko? Sorry kayo ha. Dili pa ko ganahan maguyab-uyab, good. Oh. Kinsam ni nanawag? Uy, ang ako ang dining classmate nga nagsigig panguyab na ako. Bakala ka di. Di tiya tubagon. Bianca, kasaba ba ng cellphone ni mo? Uy, nagsige mo nagbagting. Tubaga ko nun na. Da, pasag di naman, uy. Kinsa man din ang nanawag ni mo. Nawa man na ni mo tubaga. Dili na importante, ma, uy. Kumusta, Day? Okay na, Day. Naabayay ng regards ni mo, Day. Kensa man, Day? Tagala section. Na, pasagdi na sila, Day, uy. Wakoy panahon anak nila. Mukuyog na ba kuno sa ni mo unya? Inigpauli ni mo. Ngalaw ni kuyog day ka na ako. Nakayitoyo ni mo? Unsa may mong toyo? Unong sa, nainang si teksturya niya. Sa tagdakaw, ano sa ta? Unsa may mong isulti na ako? Sulti na. Yan, di ka masuko. Tekanas na yung mag-arti, uy. Nama ka isulti. Sulti dayon. Kuan,
I love you, Bianca. Daan pagit ko. Manguyab lagi ka na ako. May bawo di ka nga. May kung tuyo ni mo. Yun anak mo yung style yung mga laki good. Makakita gani gamay nga benta. Manguyab dayon. Ay, sorry kay Bianca. Lugay naman ko nagagusto mo, good. Pero karoon ako makahigayon pag-sulti ni. Sorry sa ba. Di pa ko ganahan mag-uyab-uyab good. Bianca. Huy, naon sa day ka? Naon sa day ko? Daghan man kuno kayo ng uyab nimo pero bisag usa wag gyud kay gisugot. Di na ko sila type day uy. Dili type o tomboy ka? Day. Recorded by Radio Mo TV. Ay, si tomboy ba uy? Nagduda na gyud ko nga tomboy ka. Di ka tomboy uy. Unya, be, nganong wa man gyud kuno kay gisugot bisag usa sa nang uyab nimo? O sarag na kay kasulti ni mo day. Dili na ko sila type. Maayon ako dili ko malate da. Tukayas na ako nakamata, uy. Ay, sorry. Sorry, Misa. Huwag ko magkabantay ni mo na. Sorry, Sab. Hawa ko makabantay ni mo. Derang mo mga gamit, oh. Naunsaman ko, eh. Dili man hinuon mawa sa una-una ang lalaki nga nakatasmag na ako. Kwapo na pagtawana. Mayon tagpakakita mig usab da. Kasayo sa nimo makigpangadtos kantin, uy. Gigutom lagi ko, day. Wa ko pamahaw ko. Oh, sige na, pagdali diha. Kaya basig na na turo na nga tong teacher. Ay! Ay, sorry. Ikaw gihapon? Hala? Ngano di mo? Kuan, day. Atong usang adlaw, iya magkog ko nadasmagan. Unya karon, nadasmagan na sad ko niya. Ayay, murag lahi na ni Da. Maayo tingali nga mag-ila-ila mo. Oh, mga good. Ako day si Kyle. Bianca. Kagwapo kit ni Kyle, uy. Wow! Ay! Hala, no? Nakuyawan ka, day. Nakuyawan in town. Ano yung mo gipakuyawan, uy? Nakabantay manggug ko nimo, nga lahom kay kagihuna-una. Mo nang gipakalitan ti ka. Uy, naguna-una ka ni Kyle sa. Katagaan ko, no? Bitaw, day, uy. Gwapo kaayo siya, uy. Unya, day, kung manguyab si Kyle nimo, imong sugton? Oh, sugton, uy. Di amin ni chat na ako. Uy, hala. Si Kyle mani. Kumusta? Ako nang replyan, B. Nanawag lagi ka. Gusto lang ko makabati si Mundingog. Ugma ba? Huwag may klase. Mga tatag mo, wala? Nga naman? Naunta ko isulti ni mo. Unsa may mong isulti na ako? Ayun yan na lang kung makita ta. Kay, di ko ganahan nga. Anin ako sa cellphone isulti. Asa man nga mo magkita og ma? Taod-taod na mo nang paabot ni Kyle. Wa man gid siya. Ay, giilad naman tingali ko niya. Mapaulit na lang ko eh. Bianca! Ngayon na si Kyle. Pasensya na ka, nadugay ko. Traffic mo, good. Okay ra, oy. Ato tas unahan na. Mag-snack ta. Aron mag-istorya tagmayo. Kumusta? Ikaw, Ron. Magsigibit kita sa eskwelahan, ha? Anya, mangumusta ka na ako? Bitaw eh.
Nalipay lang ko nga nisugot ka nga magkita ta din ni Small. Unsa di mong tuyo na ko, Kyle? Daghan mo gud kog nadunggan. Na ako na'y daghang nanguyab nimo pero wani mo sugta kay ako kuno'y gusto nimo. Unsa? Pag-aabit ni magnaong, uy. Alingod ka uwaw kay nakagusto mo sa ko nimo. Kyle, Mm. sa una, namay nanguyab na ako pero uwa na ko sugda kay dili na ko sila type good. Pero kung ako'y manguyab nimo, imo kong sugton. Ani na lang, mangutan ako nimo. Ganahan ka na ko o dili? Ayaw na ko pangutan-aan na, uy. Suti, hinugod ko kay gusto ko may bawo. Sige, good. Bisag uwaw para sa akong part kay babae, bi ako ha. Akong ang kunon nga, love ti ka, Kyle. Kung mao na, parehas na ita. Parehas ang atong feelings kay love na sa ko. So, kita na? Oh, Kyle. Oyab na ta. Salamat, Bianca. I love you. I love you too, Kyle. Wala ko bati agkauwaw nga maangkon sa tubangan ni Kyle nga love na ko siya. Sa pagkakaroon, nagplano nami nga magpakasal. Dinhin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Bianca nga taga Davao del Sur uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga regulahan Honey My Love So Sweet. Kahit sino ka pa